DXDC News Break. Maayong adlaw mga kasama niyang balitang tatak agamen kagong orasa. Sunog sa duha ka mga dagkong bodega sa Tagum City, Davao del Norte nga nagsugod kagabi ug hangtod nagkadlawon miabot og fourth alarm. Atong sayro ng kompletong detalye sa report ni Radyoman Aimee Ginita. DXDC Radyoman Report. Gilungtad sa 7 ka oras ang pagpalong sa mga bumbero sa nasunog nga duha ka mga dagkong bodega dinhi sa may Quirante 1 and 2 sa Barangay Magugpo, Poblasyon, Tagum City, Davao del Norte. Niabot sa fourth alarm ang sunog nga nagsugod pa alas 10 sa gabi adtong Domingo. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Fire Chief Inspector Arthur Joseph Orquiza, City Fire Marshal sa Tagum City Fire Station, sobra na pulo ka mga fire trucks gikan og Davao, Davao de Oro ug sa mga kasikbit nga mga municipal fire stations sa Davao del Norte ang nagtinabangay aron mapalong lang ang sunog. Niabot sa fourth alarm ang sunog nga nagsugod pa alas 10 sa gabi adtong Domingo. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Fire Chief Inspector Arthur Joseph Orquiza, City Fire Marshal sa Tagum City Fire Station, sobra na pulo ka mga fire trucks gikan og Davao, Davao de Oro ug sa mga kasikbit nga mga municipal fire stations sa Davao del Norte ang nagtinabangay aron mapalong lang ang sunog. Nagkalisod usab ang mga bombero sa pagpenetrate sa nasunog nga bodega tungod usab sa mga nangahagsa nga mga istruktura ug kabaga na sa asong nga ilahang naengkwentro. Nag-possible entry gid mi siya, no? Dugay kami kasulod tungod kay ang ilang entrance nakapadlock niya. Ang sa warehouse pod dako kayo ilang kanang roller gate niya nakapadlock pod. Mag-possible entry gid mi. Nya sa ikaduha, katong nagkadako ng sunog, lisod sa sudlon tungod kay ang involved nga material sa sunog na ay mga ligid na pintura, sakit sa mata o kanang maglisod kag ginga. Matod sa gwardiya, aduna kini natingho ang gomang nasunog nga usa sa mga ginaimbestigahan pa karon aron masuta ang tinubdan sa fire incident. Nagdeklara og fire out ang BFP Tagum City kaganihang alas 5:45 sa buntag. Walay natala nga casualty atol sa insidente. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN. Mao ka ng balitang tatak RMN kagong orasa. Ayaw sab kalimti mga kasama nga mag-subscribe sa itong YouTube channel na DXDC 621 RMN Davao alang sa ubang pa mga detalye sa mga balita. Maayong adlaw sa tanan. Kini si Radyoman Barbarona, Tatak RMN. DXDC News Break.